Nag-abot ang mga aspiring weightlifters gikan sa tibuok nasod sa Weightlifting Open Championship sa Joaquin Enriquez Memorial Sports Complex sa Baliwasan, Zamboanga City. Ang kompetisyon gibahin sa tulo ka kategorya. Adunay grassroots alang sa mga partisipante nga nag-12 paubos. Youth division para sa mga atletang nag-edad 13 hangtod 17. Samtang anasab sa kategorya sa senior division ng mga atletang nag-edad 18 pataas. Tulo ka adlaw ang kompetisyon nga nagsugod kagahapon Pebrero 20 ug mahuman sa Pebrero 23, 2025. Giorganisa kini sa Pre-88 Dia de Zamboanga. Ang weightlifting competition gipangunahan sa Zamboanga City Weightlifting Training Center kauban ng lokal na gobyerno, Private Schools Athletic Association kag PISA Sports Foundation Incorporated. Usa kini ka qualifying event para sa umaabot ng National Weightlifting Open Championships nga ipahigayon sa Hunyo. Apil sa mga may participar ang mga weightlifting clubs gikan sa Philippine Air Force, Tondo, San Jose Weightlifting Clubs, hasta na ang 9 ka weightlifting clubs gikan sa Mindanao, particular na sa Zamboanga City, sama sa Talon-Talon, Canalar Integrated School ug uban pa. Ang weightlifting misikat sa nasod Pilipinas dihang nakasungkit og gold medal sa Olympics si Heidelin Diaz nga taga Zamboanga City sa 55 kg category. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!